devotional. Adlaw nga Domingo, July 25, 2021. Malipayon nga pagmata nining adlaw uban sa madagayaon nga panalangin sa Ginoo. And ako ang buot pasalamatan unas tanan ang Dios sa tanan niya nga kaayo sa ato ang matag-o sa kaginabuhi, no. May matata karong buntaga nga adunay kusog, adunay kalipay, adunay kalig-on ug kadasig. And of course, ato ang hinumduman kanunay na mao ni ang adlaw sa Ginoo. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Kinahanglan nato na ihatag atong pinaka the best, no, nga pagserbisyo diha sa Ginoo nining adlaw. And we need to remember na Sunday is always for Jesus. Alright? So maayong buntag sa tanan nato nga mga kahigalan ug kaigsunan nga kanunay nga nagapaminaw nining ato ang live sa matag sayo sa kabuntagon. Ilabi na sa tanan nato nga mga kaigsunan diri sa First Digos Missionary Baptist Church ug bisan pa man, no, sa ato ang mga kaigsunan usab nga naa sa nagkadayang nga mga churches. Ilabi na sa ato ang mga avid viewers and supporters, no, pinagi sa mga naga-share. And of course, maayong buntag usab, no, sa tanan nato nga mga kaigsuunan nga mga OFW, no, nga kanunay usab nga tune in sa ato ang matag buntag nga devotional. Ilabi na sa mga nag-migrate, no, sa different country, no, maayong buntag or maayong gabi iba sa inyohang tanan diha karon. And sa tanan nga Journey with God family, maayong buntag usab ang Ginoo magapanalangin. I hope pray, no, nga karong adlaw ato ang mahatag ang atong pinaka the best na paghimaya og pagserbisyo diha sa Ginoo. So to formally start nining maong buluhaton sa tuang daily devotional, ako ang i-recognize ang tanan nato nga mga kahigalaan ug kaigsunan nga naka-tune in karon, no. Good morning to Ma'am Rowella Tingson Aongayan, Ma'am Weng. Good morning all the way from Santo Tomas, mayong buntag Ma'am Weng. Kay Ma'am Jocelyn Carlos all the way from Tokyo, Japan. Magandang umaga sa iyo, Ma'am Jocelyn. Ohayo gozaimasu. And together with your entire family, kay Sister Ayumi and kang Sir Ichang Ichida, mayong buntag. And kang Sister Iris Joy Federico all the way from Saudi Arabia, mayong buntag usab diha kanimo Sister Iris Joy, ang Ginoo magapanalangin. And mayong buntag dayo usab, no, kang Sir Elvis Estrada. Magandang umaga sa iyo, Sir Elvis. At sa iyong buong pamilya. Together with Ma'am Chloe, magandang umaga sa inyong lahat dyan. Good morning, Pastor Rans. God bless you and your family. Please pray for my mom, Nanay. She's in the hospital. Thank you, Pastor. Anyway, mga kapatid, patuloy po natin na ipagdarasal ang nanay ni Sir Elvis. Kasi nga, due sa malakas na lindol kahapon sa Manila, parang natumba yung kanyang nanay tapos merong mga fracture. So ipagdasal po natin na magiging okay po ang kanyang kalagayan, no? At madali po siyang makaka-recover. Alright, to Sister Rose Abuna from Kapalong, Davao del Norte, magandang umaga sa iyo, Sister Rose. Ma'am Linda Manuel all the way from Davao City, maayong buntag. And bisan pa man, no, sa tanan pa nga mga kahigalaan ug kaigsoon nato nga buot pa makig-uban ini ato ang daily devotional, maayong buntag kaninyong tanan ang Ginoo magapanalangin sa matag usa kanato. So to formally start ining mao nga devotional, stay connected and stay on the line. Don't forget to share this live para sa imong mga kahigalaan ug kaigsuonan, ilabi na sa imong pamilya. And of course, itag kung dili ka able maka-share, pwede nimo sila itag, i-mention nimo ilang mga pangalan sa tuang comment section, ha. And kung andam na ka, of course, andam mo po imong Biblia, no, andam imong Bible, imong kaugalingon. And while we are listening to our motivational song every morning, right, ato ang padayonon pag-share ang ato ang live. Okay, so stay on the line and stay connected. Let us start this devotional pinagi nining maong awit. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalampana.
imong magmahal. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Muluhod ako sa tigilan mo, musimba kanimo o Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw akong Diyos, ikaw ang kusog ug kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Muluhod ako sa tilan mo, musimba kanimo o Diyos. Sa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw akong Diyos, ikaw ang kusog ug kalipay ko. Ikaw akong Diyos, ikaw ang kusog ug kalipay ko. Alright, higala gigsoon, mao kadto ang mensahe sa awit karong buntaga. Usa ka pagdasig na usab na og paglig-on sa matag usa ka nato. Nga diin kita no gitagaan og alain nga adlaw sa tong Ginoo aron ato ang magamit kini para sa paglig-on og paghimaya no sa matag usa diha sa Ginoo. Okay, so ako ang i-recognize ang tanan nga niya karon nakasulod sa tong live stream. Mayong buntag to Sister Gingging Pedrogosa Sumatra all the way from Hong Kong. And kay Sister Maria Linda C.P. Sarsi from Digo City, mayong buntag. And mayong buntag usab kang Ma'am Leon Lin. Hello Ma'am Leon Lin, mayong buntag diha kanimo ma'am. And kang Ma'am Jocelyn, thank you Ma'am Jo sa imong pagtag sa imong friends. And kay Sister Risley all the way from Los Angeles, California, mayong buntag diha kanimo Sister Risley or mayong gabi baka sa inyo karon. And sa tanan no nga niya naka-tune in sa ato ang YouTube sa ato ang Facebook Live, good morning, and sa ato ang YouTube channel. Ato ang i-recognize usab ang atong makahigalan og kaigsunan dinhi. Good morning to Ate Chris Montero all the way from Tagum City. And kang Sir Bradrick TV, good morning Pastor from Mabinay, Dahili, Negros. Salamat kayo sa pulong matag adlaw Pastor, ang Ginoo magapanalangin nimo pag-ayo Pastor. Thank you kayo Sir Eric ha. Thank you for tuning in. Sister Ging, thank you sa imong pag-tune in usab diri sa atong YouTube channel. Okay, ato ang oras 5:26 na sa kabuntagon. Paspas kayo ang pagdagan sa ato ang oras, so dili ta maglangan usab no. Kung naa kay Bible diha sa imong nahimutangan karon, may I request you to please open your Bible and turn it with me sa ato ang main text no. Ato ang basahon ang ato ang main text diha sa 1 Timothy chapter 6 verse 7. 1 Timothy chapter 6 verse 10 I mean. So kung naa kay Bible, ablihin mong Bible. Apan kung wala man kay Bible, pwede nimo mabasa ang ato ang main text dira sa ato ang screen, okay? So 1 Timothy chapter 6 verse 10, loud and clear ang pulong sa Ginoo nagaingon diri For the love of money is a root of all evil,
of all kinds of evil, some people eager for money have wandered from the faith and pierced themselves with many griefs. Ang Ginoo magapanalangin sa pagbasa nato siyang mga pulong magampo ta. Ginoo nga labing gamhanan, miduol media sa imong trono sa grasya, nagapasalamat Lord og dako sa imong kaayo sa among kinabuhi. Thank you Lord for your goodness and your mercy. Salamat sa bagong adlaw nga among ma-enjoy Lord ang imong mga panalangin. So sa kaadlaw Lord nga para kanimo, itugot nga nining adlaw amo kang mahimaya sa tibok namo nga kinabuhi. Salamat sa Lord sa opportunity and privilege that still we can worship you in spirit and in truth. Even nining mao nga devotional Ginoo. Panalangin ni ang matag usa ka kasing-kasing nga nagapaminaw karon. Hatagi og langiton nga kaalamang matag usa kanamo. And Lord, itugot nga padayon ka nga mahimaya nining adlaw. And nagaampo sa bako Lord nga ikaw magpasaylo sa tang lama sa mo kasing-kasing unahuna. Pasaylo kami o Dios sa pulong sa buhat og bisan pa man sa amo ang mga panghuna-huna tungod kay matag karon unya Lord, we are subject to commit sin. Pasaylo kami Ginoo. And bisan pa man sa imong ubos nga lagad nga pagagamiton, ikaw magadihog kaniya Ginoo pinagi sa imong Holy Spirit nga mga pulong o Dios nga magawa siyang baaba kini nagagikan kanimo. Tabangi siya Lord og bisan pa man padayon ka maghatag kaniya og kasing-kasing nga mapainobsanon aron kanunay ikaw ang may taas sa iyang kinabuhi Ginoo. Lord, salamat bisan pa man nining adlaw nga amo ang makorek Lord ang among mga wrongs yesterday. And salamat nining kahigayunan sa tanan namo nga mga kaigsunan sa abroad, sa mga kaubanan nga kasimbahanan o bisan pa man sa mga kaigsunan mo diri sa Dios. Padayon ka nga magapanalangin sa matag sa among ibalik kanimo ang dugong himaya sa ngalan ni Ginoong Jesucristo nga among Ginoo personal nga manluluwas. Amen. O amen. Maayong buntag again kanatong tanan Sir Eric Guanzon. Good morning sir. And kang Sister Juji Isabel Lopez, maayong buntag usab diha kanimo Sister Juji ang Ginoo magapanalangin. So padayon ta sa pagtuon sa ato ang topic no nga diin 9 days na to ni siya tun-an. And as what you can see, it talks about money, the biblical principle or the 9 biblical principle or Bible principle about money. So kung nakahinumdum pa kahigalog igsoon, 3 days ago nahisgutan nato ang 1, 2 and 3. Number 1, God owns everything. Number 2, sa ito ang number 2, kinahanglan nga makakatunta that money is all about discipleship. Money is discipleship. You are the discipler and your disciple is your money. And yesterday atong nahima na natun-an ang mahitungod sa money, worship with your money. Not worship your money but you need to worship with your money. Muna siya ang ato ang kinahanglan nga timan-an. Tungod kay daghan nga mga Kristohanon karon pipila ka mga Christians na instead ilahang i-worship ang Ginoo uban ang ilahang mga kabtangan, ang na-worship na noon ang kabtangan nga naa sila ug ang ilang matag usa ka kinabuhi nahimo nga sentro. No, instead nga ang Ginoo mahimong center silang kinabuhi, na sentro ang kwarta sa ilang kinabuhi to the point nga sila na ang makita sa tao dili na ang Ginoo. Muna ang kinahanglan nato ni siya nga fokusan og pagtuon ang maong mga topic no. So this morning, I would like to share with you the part number 4. Okay? So part number 4 mo ni siya ang ato ang tun-an. Okay? Makita ninyo diya sa screen, fight for contentment. Abi nimo, ang contentment na ni siya kining ginatawag og good side and bad side. Natay ginatawag og mga tao nga moingon nga kontento nako nga magpabilin kong pobre tibok na kong kinabuhi. Muna siya ang bad side, no, wrong application sa contentment. Okay? Kay nga naman, kung mayon magudta nga okay ra sa ko nga pobre na lang gid ko sa tibok na kong kinabuhi, sama ra nga atong gi-underestimate ang pagka-powerful ug pagkadato sa Ginoo. Mura bitaw gipugnan nato ang Ginoo nga mo-bless ato ang kinabuhi. Muna siya ang wrong na application sa contentment. And take note, nagitudloan ta sa Ginoo nga maningkamot, gitudloan ta sa Ginoo nga mosalig og motuod diha niya tungod kay He is a God of blessings. Okay? Muna nga ato ag yung hinumduman sa kanunay nga ang Ginoo mububo siyang mga panalangin og ayaw gid limitahi. Okay? Ayaw gid limitahi ang iyahang gahom sa pagplastar og tawag ani, pag-bless sa imong kinabuhi. Matagal na panahon na maraming mga Kristiyano na pinagpala ng Diyos
At kung titingnan mo ang kanilang mga buhay ngayon, wow, no? Kaya sasabihin ko sa inyong lahat, no, sa mga nakikinig ngayon, tingnan lang natin kung ano ang capability, or tingnan na lang natin kung ano ang pwedeng gawin ng Diyos sa buong buhay mo. Muna nga bad application sa contentment nga kanang mayon lang ta nga okay ras ko magpabilin kong pobre hangtod sa kamatayon. That is very wrong, no? And the good side of contentment mao ni, magamay man o madako ay mong madawat gikan sa Ginoo, naagid ang kasing-kasing sa pagkontento. Now, nati ginatawag og eagerness, no? Nga mahimo nga moasenso ang ato ang kinabuhi. Naputi ginatawag og slow but spontaneous. Mo ni siya ang gusto sa Ginoo. Dili ta mahimo nga madali-dalion. Ang eagerness usahay mo-push ni siya sa ato nga mahimo ta nga rusher. Okay? Nga mahimo ta nga rusher sa plano ug pamaagi sa Ginoo. Okay? Good morning diha kanimo Ma'am Tess, all the way from Magalang, kang Sister Sarah Jane, good morning, and kang Sister or kay Ma'am April Jane Tayabas Lasiena, good morning diha kanimo Ma'am. Okay? So, eagerness will sometimes push us or lead us to become a rusher person. Pero ang kining ginatawag nato og tao nga dependent sa Ginoo, slow man ang iyahang progress pero spontaneous, diri nimo makita ang pagsunod nimo sa proseso sa Ginoo. Okay? Una nga timan-an nato ni kanunay nga ang Ginoo nagtudlo sa to at to fight for contentment. Ganong kinahanglan nato i-fight, pastor? Okay, ihatag na ko sa inyo ang duha ka butang karong buntaga. Okay? So it's difficult to be content with yourself, with your work, with your family, and with your possession. We are bombarded with the slow messages and images everywhere we go that to entice us to pursue something. Okay? Daghan kayog mga nag-attempt sa ato abay, labi makakita ta sa ato ang friends nga nag-success, makakita ta sa atong silingan nga daghag mga bag-ong mga butang. Of course, kanang we will be motivated nga wow, and ma-entice ta to do something, to pursue something para sa ato ang kaugalingon. Muna nga kana bitawng usahay ma-motivate ta that we wanted to become a better person and we wanted to have a better life. Once nga makita nato ang success sa ubang tao, and that's good. Ngano man dili man na siya envy. Okay, dili man na siya envy. Ang envy nga bisag walang-wala ka, gusto gid mo kabuton tungod kay nasina ka sa tao nga naa. Pero pag mingon taog we are going to pursue something to make us a better person, we are trying to do our best to become a better version of ourselves, and we are trying to do our best to have a better life. Okay, mao na siya ang kining ginatawag natog timan-an nato ha. From wanting a new house, a greater amount of money, wala siya'y mali din ha. When we say wanting. Pero pag may yung tag ginatawag og from kining ginatawag by hook or by crook, kinahanglan nga naagid ani mao na pud siya ang mali ha. Diri na to masabtan pag maayo ang demand sa ato ang pagka-rusher, sa ato ang kinaiya ba nga gusto kanunay og shortcut. Okay, discontentment may not sound like a big deal on the surface, but it's a subtle sin leading us to desire more or something different. Okay, discontentment dili man ni kayo big deal sa tao, sultihan ti ka. Ha? Ano man? Kabalo ba mo kasagaran karon ang ginahimo sa mga tao tungod sa discontentment? Kinahanglan buhaton nila masugal man na siya or business man na siya, buhaton gyud para lang sa pag-asenso. And mo ni siya ginatawag og kana bitawng wala na bantayan sa tao. Abi ninyo, mutuo man ko nga aware ang matag tao sa word nga discontentment. Aware ang matag tao niya na. Pero luyo sa iyang pagka-aware, gipadayon niya ang usa ka butang because something nga naa siyang kasing-kasing nga gusto gid niya buhaton. Okay? And take note, ang discontentment usa ni siya ka butang nga mo-lead sa atoa sa pagpakasala. Okay? Sa pagpakasala. And tan-awon gyud nato kanunay
ang ato ang kaugalingon before ta mutan-aw sa kinabuhi sa ubang tao, if what we did today, if what we did right now, nahimo ba siya nakaaya-aya diha sa Ginoo? Abi niyo, blessings is pwede itong ipagkaloob sa bawat isa sa atin. Okay, when we talk about pagpapala, okay? Pwede itong ipagkaloob sa Diyos sa bawat isa. Pero lahat ng pinagpala ng Panginoon, yun ang mga tao na nagiging obedient, nagiging dependent sa Kanya. Muna nga, before ka i-bless sa Ginoo, sultihan di ka, tudluan sa Kanya contentment. If you are wondering why nga hangtod karon wala ka nakaangkon og dagko nga mga butang, if you are wondering why nganong hangtod karon wala nimo naangkon ang mga butang nga dugay na nimong gipangandoy, basin baya na ay something wrong sa tong kasing-kasing. Kay sultihan ti ka, dili ka pwede dugangan sa Ginoo og daghan kung hangtod karon discontented ka. Muna nga ayaw katingala nganong hangtod karon gamay gyapon imong source of income. Ayaw katingala nganong hangtod karon gamay gihapon ang imuhang business. Ayaw katingala nganong hangtod karon something wrong na wala nagdevelop diha sa imuhang standard or status of living tungod kay nakita sa Ginoo nga ang imong kasing-kasing discontented pa. Ha? Muna nga ayaw pud katingala nganong daghan kayog naulahira sa imong pagpangalagad, daghan kayog tao nga bag-o lang dahil sa inyong dapit nga nakita nimo ang progress, nakita dahil nimo ang abundant nila nga kinabuhi because God sees the contentment in their hearts. Okay? Mabitaw na nga sa ministry, kung hangtod karon gamay, posible tapulan ka ug wala ka na kontento. Okay? Sa imong pagpangalagad sa Ginoo, nakabalutang nga ang Dios mo panalangin, nakabalutang nga ang Dios mo hatag sa tuwa sa mga butang atong gikinahanglan, pero nganong mga butang nga wala na to nadawat because God sees discontentment sa tong matag usa ka kasing-kasing. Abi niyo dili man gusto nga mahimutang empty-handed, dili gusto ang Ginoo ni ana. Mabitaw nga ingon si Solomon, Lord, ayaw ko pakulangi kay basin maulawan ang imong pangalan ug ayaw sab ko pasubrai kay basin makalimot ko nimo. Bot pasabot dili gusto ang Ginoo nga mahimutang nga empty-handed. Naagi siya i-provide, naagi siya ihatag, pero before niya ibundak, no? Before niya ibundak ang pinilo-pilo niya nga panalangin, before niya ibundak ang kining ginatawag natog mga bagyo sa panalangin, tan-awon sa gid niya dani mo kasing-kasing. Kung able ba ka mo handle ninyo or dili. Pastor, nakoy nakita pastor nga kanang gibundakan sa Ginoo og panalangin. Pero dali ra man kaayo sa ilha paso, amo nagdugay. Muna si ang luoy. Naman gibundakan na kag panalangin pero nakita man sa Ginoo na usab imong kinaaya, gikuha ra pud niya. Di ba? So check your heart kung naa pa ba ta sa kinabuhi nga kabaluta makontento. Abi nimo, kabalo ka unsa ang timailhan sa tawo nga nakontento? Simple lang. Magamay man o madako, hangad siya sa taas, salamat Ginoo. Kabalo ka sa katawo nga makontento, naaman siya sa pagsulay o kadaugan, salamat Ginoo. Kabalo ka sa katawo nga nakontento, nagkaon man siya saging, nagkaon man siya unsang klase nga sudan, salamat Ginoo. Muna ang mga tawo nga malipayon, luyo sa mga kalisod nga giagian. Ha? Muna ang mga tao nga mapasalamaton, luyo sa mga pagsulay o kalisod nga giagian. Pero kasagaran tao karon, maglisod gali, daggo man kayo mga question mark sa Ginoo, no? Abi nyo, simple lang yun kaayo. Tagaanta mo basic kaayo nga tip para mahibal-an nimo nga makontento na ta. Kumayon ka nga lisod kay imong kahimtang karon, tan-awa tong mga tao diha sa kadalanan nga nagsigi og panuktok sa window sa mga sakyanan nangayo. Kung nagtuo ka nga lisod ka, tan-awa lang na sila nga mas lisod sa imuha. Ha? Kung nagtuo ka nga kanang 20 pesos na lang ang imong ang imuhang kwartang nabili sa iyong bulsa, adto dito sa mga tao nga nagsigig pangayo nga wala. Sa mga tao nga kana bitawng maglisod makakaon katulo sa isa ka adlaw. Muna ang imuhang tan-awon kanunay para makita nimo ang usa ka dako kaayo nga pagpasalamat diha sa Ginoo. Usahay manggod, dili ta makapasalamat sa Ginoo tungod kay daghang butang nga wala sa ato ang naa sa ubang tao. And mo na siya ang mutake sa kalipay sa tong kasing-kasing. Okay? Mo gina siya ang isa sa butang nga wala karon kasagaran nakita
sa daghang katawhan. Okay. Living in a state of discontentment can tempt you to take unnecessary debt, cheat on your spouse, or make unwise decisions to work in an attempt to get ahead. Oh. Madali siya ang dili mahayo. Binigaligso na hitabo ni sa amo ang pamilya. Because of discontentment, I don't need to mention her name, pero most of my A Journey with God family knows about my family. Because of discontentment, temptations attacked, then it lead to death, debt, cheat, nahitabo pa, daghan kay mga unwise decisions. Abi ninyo, once nga discontented ka, diha ka makakataon sa pagpamakak, magkinabuhi ka sa bakak. Once nga discontented ka, daghan kay kag utangon nga dili nimo pabalo nimong partner. Lai, tungod kay bisan nagkalisod ka, pero tungod kay gusto nimo ibagay ang imuhang kinabuhi sa mga tao nga able sa ilahang kinabuhi, bisan dili ka bisan disable ka to have that particular things, but because you are discontented of that kind of life that you have, ang imong gihimo nangutang. Imong silingan nakapalit og bag-o kaayo nga tablet, ikaw bisan muna na nangutang ka para makapalit og tablet. Ang lisod ani ba kay kana bitang once nga mangutang ka nga dili makabalo imong partner, mo ni ang mo resulta sa dako kaayo nga away, no? And human nga mo resulta og dako kaayo nga away, di naganahan ang partner siyang partner, mo sulod na dayon si cheat. Okay? And human nga makasulod si cheat, daghan na kayo mga unwise decision. Okay? Magbulag ta. Pag magbulag ta or mangita na lang kog lain nga makatagbaw sa kwa, nga makahatag sa kong mga gusto sa kinabuhi. See? Asa lang nagsugod sa word nga discontentment. Sa word nga discontentment mo na ang gabantayan yun kayo ning word nga discontentment. Pastor, na may uban pastor nga discontented pero wala man nagbulag, maayo. Ngano man dili pa ingon anak kalala ang naidulot ng discontentment sa bawat buhay nila. Pero kapag ang discontentment ay mamumunga na, ito na ang pinakamalaking problema na pwedeng mangyayari sa pamilya. Kapag ang discontentment ay mamunga, nako, basin daghan kayong mga kabatanunan or mga bata nga maapektuhan. No. Bininyo dili lalim nga mingon ko dili lalim nga nay kana bitaw ma-under ka sa usa ka broken family. Every time nga makita nimo ang usa ka family nga mag-worship together with the Lord, makita honestly dili man sa pag-emote sa inyo karon, pero every time nga nakoy makita nga entire family mga lagad sa Ginoo, entire family mag special number, entire family mag pray together, motulo akong luha. Kabalo ka nga no? When I was a kid, ingon na among pamilya. But because of Satan's attack, no, naisa sa member sa family nga weekend na nahimong fixated sa iyang sa usa ka kinabuhi nga discontented. Una nga karon igo na lang igo sa paghandom sa tamis kayo namo nga amo ang sa tamis kay namo nga giagian before. Pero so sad because right now ang pamilya nga mag special number together, ang pamilya nga mag-pray together, ang pamilya before nga nindot kayo, hinay-hinay nga nagupa. Hangtod karon napa sa process of kana bitawng building up together again, napamisingon ana nga process. But I pray that someday, no, matigulang among maginikanan, mahimo nga mabalik ang tamis namo nga gigikanan before. And this is what makes our family nga malipayon kung nahiusa diha sa pagkakontento. Ano man pag nagali isa sa pamilya nga discontented, ayaw gid pag-expect og something good. Okay? Mo gini siya ato ang bantayan gyud, no? Now, contentment is more than just being happy with who you are and what you have. Mo ni siya ang contentment. Contentment is being joyful, blessed, and happy kung kinsa og unsa ka og unsa ang mga butang nga naa nimo. Contentment is rooted in God's love for you. Mo ni ang pinakanindot. Nga naman ang contentment rooted di ay ni siya sa gugma sa Ginoo diha nimo. It's leaning
or it's learning to be satisfied wholly in Christ regardless if you have a little or lot of money. Adunay mga Bible verses nga nagtudlo sa tua unsaon nga mahimo ta nga magpabilin diha sa pagkakontento. But before that, ato aning tun-an ang duha ka essential truths since 546 pa man. Natay ginatawag og true essential truths when it comes of contentment. Number 1, you have to fight for contentment, and number 2, you can be content. Unsa may kalahian ining duha? Ako ala ni siyang elaborate gamay ha. Unsa ang kalahian sa you have to fight for contentment and you can be content? Okay. Pag mintag you have to fight for contentment, nag-ilog ang discontentment sa imuhang kinabuhi og contentment. At dapat na kay isa pilion. Eh kung pilion man nimo ang discontentment, you need to fight for content. You don't need to fight for contentment. Pero ang imuhang kung ang contentment man ang gusto nimo pilion, then you have to fight for your contentment. Ha, nakuha na to ang point. Kung discontented ka or kung pilion man nimo ang discontentment, wa na kay angayan pa na ipaglaban. Pero kung pilion man nimo ang contentment, ipaglaban mo talaga ang contentment. Ngano man, the more ka gusto makontento, the more mo atake ang imuhang kana bitawng wants. The more ka gusto makontento, the more pod mo atake ang imuhang kana bitawng mga selfish desires. And kung masipyat gali ka sa paghimo og desisyon, instead nga i-fight mo ang contentment, nahitabo nga pildi ka sa pagkakontento ug nagdaog ang pagka-diskontento. Okay? Mintag you can be content, lahi pod ni siya. Kay pag mintag you can be content, naana sa imo ang contentment. Okay? You can be content with what you have. Much or less man siya, you have contentment. Okay? You can be content of what kind of family you have. You can be content of what kind of job you have. You can be content of what kind of business you have. You can be content of what kind of partner you have. That is the essence of contentment. Okay? Now, in your fight for contentment, God will empower you to obtain this mysterious and elusive virtue. Okay, contentment is a virtue. Contentment is a virtue. It is not something beyond your reach. Pag mintag contentment, dili ni siya beyond sa imuhang naangkon. Okay? Kay kung mobiyan dagali niya sa iya, kung mobiyan dagali siya sa imong naangkon, dili na siya contentment. Discontentment na ni siya. Okay? Contentment is not something beyond your reach. Okay. In the words of Apostle Paul, why we need to fight for contentment tungod kay kabalo magidta nga naatay wants. And ang ginalahugan permanente sa yawa ang ato ang wants. Kabantay mo ana? Kabantay ba mo nga ang ginalahugan permanente sa yawa ang ato ang wants dili ang ato ang needs? Mabitaw na nga natay ginatawag og kalahian ining duha, wants ug needs. Pangutana ko sa mong papa sa una, sa imong pangandoy nak, sa man imong gusto sa kinabuhi, anak ko nga gusto ko nga mahimo nga attorney. That is my want. Pero wala gihatag sa Ginoo sa ko ang want tungod kay ang need di ay sa Ginoo mahimo ko nga pastor. Because this is all what I need. Nakuha ninyo ang kalahian? Daghan kay kog mga kailangan niingon sila nga I want to become a doctor. Pero karon nahimo sila nga teacher. Ang uban ningon I want to become an engineer. Pero karon gihimo sila nga usa ka kanang ginatawag nato og trainer. Sa usa ka company gihimo sila nga businessman. The point is, when we say I want to be, you are not like kana bitawng trying. You are not trying to walk what God want for you, or kana bitawng mulakaw ka kung unsa ang gusto sa Ginoo para nimo. Walay mali kung yung kag I want, diha lang ang mahimo nga mali kung imo na ni siya nga gi-turn to reality. Imong gi-act. Okay? Muna nga ayaw gyud tawon puy ang imuhang wants. Puy gyud ang want sa Ginoo para nimo. Okay?
Una nga, sa panahon nga puyuan nimo ang want sa Ginoo para nimo, you are trying to fight for your contentment. But if you are living in your wants, take note, you are not be able to fight for contentment. Ano man, wants naman nimo na. But if you are living in contentment nga mo'y gusto sa Ginoo diha para nimo, oh, you will fight for your contentment. Muna nga ingon pa ni Paul sa Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Him who strengthened me. But pasabot kaya buhaton ni Paul ang tanan tungod kay ang Ginoo. There are a lot of times discontentment attack ngadto kang Paul. Mubitaw na nga ningon siya nga, Lord, please take this thorn of the flesh. No, sakit para sa iyahang ano man. Wala man gud diri gi-emphasize kung unsang klase nga thorn of the flesh. Probably ang demand ba ni siyang fleshly nga bahin? Okay, siyang flesh nga bahin or ang demand ba ni sa iyahang wants? O wala gid gingon ang wala gid nihimong specific ang Bible unsang klase nga thorn of the flesh ang nakang Paul. Pero isa lang ang akong nasabtan. Kung mahimo man ni nga fleshly demand kang Paul, he can do all things because he will fight for what God in store for him. Pero pag may tag wants ni Paul, still he can fight for contentment because God will always strengthen him bisan unsa man kadagko ang moabot kapag sulay diha kang Paul. Na ang mga list din hiya sa mga Bible verses nga ngayon nato nga makatunan. Number 1, in Job chapter 36 verse 11. I-take note ni siya nga verse ha. Job chapter 36 verse 11 matod pa din hiya. If they listen and serve him, they complete their days in prosperity and their years in pleasantness. Oh, asa magsugod sa contentment. Kung maminaw ingon pa ni Job, kung maminaw sila og moserbisyo sila sa Ginoo, ilahang makumpleto ang ilahang adlaw diha sa pag-uswag ug ang ilahang mga tuig mapuno ni sila sa abunansya nga mga panalangin. Pleasantness. Lima ka ng pleasantness. Abunansya ka kanunay. Asa lang magsugod kung imong paminawon ang pagtudlo sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Unsa ang gitudlo sa Ginoo? That you need to live a contented life. You need to live a contented life. Proverbs 19 verse 23. The fear of the Lord leads to life, and whoever has it rests satisfied. He will not be visited by harm. Limang kana. Si kinsa kuno nga nahadlok, nagkinabuhi diha sa Ginoo, naminaw sa pulong sa Ginoo, will always be satisfied. Pag mintag satisfied, puno gid ba? Kontento gid ba? Kanang wa nay pangitaon pa. Ha? Unya ang nakanindot kay kun naa ka diha sa pagkakontento, di man ka magantos. Di man ka magantos, dili ka stressful, dili ka pressure. Kabalo ka unsay maka-pressure sa tao kanimang tao nga gusto niya mabatunan ang butang pod siyang kasilingan. Ang maka-pressure sa tao ka, maka-stress sa tao kadtumang gusto niya ang kuno ng usa ka butang nga bisag dili niya need kuhaon gyud. Ha? Kabantay mo? Wala ka na pressure sa imong need, na pressure ka sa imong wants. Stressful ka sa imong wants, dili sa imong needs. Ngano man ang imong needs provided man sa Ginoo. Nganong ma-pressure pa man ka, nganong ma-stress pa man ka. Pero tungod kay imong gisunod kanunay imong wants mo na nga pressure ka og stress kayo ka. Pero na lang kung ang imuhang gusto para tanan sa Ginoo, walay mali din ha. No? Next na verse, Psalms chapter 37 verse 16 hangtod sa 17. Okay? Psalm 37, 16 hangtod sa 17. Mabasa ninyo diha sa tuwang screen. Mao lang ni siya kung ibutang na verse. Psalm 37, 16 hangtod sa 17. I-mark ni sa imong Bible. Ingon pa diri Better is the little that the righteous has than the abundance of many wicked. Better is the little that the righteous has than the abundance of many wicked. For the arms of the wicked shall be broken, but the Lord upholds the righteous. Yung pa ni David, mas maayo pa nga naa kay ginagmay lang nga mga butang nga nagkinabuhi ka diha sa righteousness sa Ginoo kumpara sa daghan kay kag mga butang nga nagkinabuhi ka diha sa pagpakasala. Ngano man, sa verse 37 ingon pa ni David, kay ang kusog, no, for the arms of the wicked shall be broken, no? Ang tanan nga mga naangkon
sa usa ka tawo nga madautan, no, mawala ni niya, bisan niyang kusog mawala ni diha niya. Nganuman kay ang Ginoo gina-preserve man niya ang mga righteous, so walay makanang mahitabo nga dili maayo sa righteous. So sa katawo nga nagginabuhi diha sa Ginoo. Abi mo, for me ha, if you will ask me, ingon tika, mas maayo pa nga magpabilin ko sa usa ka moderate nga klase sa kinabuhi, kana bitong kinabuhi nga okay ra makakaon ka makatulo sa kadlaw, mas maayo pa nga magpabilin ko din ha, kaysa maangkon nako ang tanang butang nga hinay-hinay ko malayo diha sa Ginoo. Kabalo ba mo unsa ang nakapa-trigger sa imong pride? Ang nakapa-trigger sa pride sa tao dili man ang kining ginatawag nato og kana bitawng kinaiya na gid na niya. Ang nakapa-trigger sa pride ba sa tao nga wala nahimo nga mindful ang usa ka tawo mo ni ang butang imong naangkon. Gina-trigger gyud sa mga butang nga imuhang wants ang imong pride. Ug kung dili ka aware niini to the point nga hinay-hinay ka nga gikaon ini. Alright? So kinahanglan gyud kaayo ha. Kinahanglan gyud kay nga mag-amping ka, magmatngon ka dinhi ang part. Ha? So mas maayo pa ingon pa ni David, mas maayo pa nga naatay gamay nga mga butang nga naangkon diha sa Ginoo nga naa ang pagkamatarong. Kaysa abundance to atong kinabuhi pero naata nagginabuhi diha sa pagkadaotan, no? Bininyo ang usa ka anak sa Ginoo pwede ba yang magkinabuhi diha sa pagkadaotan? Pwede na tanawa ang prodigal son, di ba? Dili tuod mawala ang atong pagkaanak tungod kay once nga luwas na manggid ta bisan pag makahimo tag sala. No? Muna nga daghan kayo nga mga anak sa Ginoo karon nga wala nagkinabuhi diha sa iyahang balay, no? Diha sa kanang kahimayaan sa Ginoo. Muna nga kasagaran mga nahitabo karon, di ka matingala nganong isa ka sa Kristohanon nga gikuhaan tanan sa Ginoo para mo balik ka diha sa iyahang tugkaran sa Ginoo. Para mo balik ka diha sa butang nga kahimayaan sa Ginoo. Muna nga ayaw gyud kalimot din na ayaw gyud tawon kana bitawng pagpakabuta bungol diha nga bahin sa imong kinabuhi. Ingon pa ang Philippians chapter 4 verse 11 to 13. Not that I am speaking of being in need, for I have learned in whatever situation I am to be content. I know how to be brought low, I know how to be abound. In any and every circumstances, I have learned the secret of facing plenty and hunger, abundance and need. I can do all things through Him who strengtheneth me. Yung pa ni Paul, dilibot pasabot kay nagsulti ko tungod kay mo ni akong need, no? Tungod kay nakakat-on ako sa sitwasyon nga ako ang giagian nga nahimo kong kontento. Kabalo ko makontento sa mga butang nga gamay ra, ug kabalo pug ko makontento sa mga butang nga daghan ko. Oh? Sa bisan unsa nga circumstances nga ako ang giagian, nakakat-on ko sa pag-atubang nila diha sa pagkakontento sa panahon nga gigutom ko. Ingon pa ni Paul, gifeed ko sa Ginoo tungod kay nakontento ko. Sa panahon nga abundance ko, nahimo na ko nga nahimaya ang Ginoo. Buot pasabot, walay butang nga mawala diha sa usa ka tawo kung nagkinabuhi ni siya diha sa pagkakontento. Ang problema man gud sa tawo karon, kay once nga moingon ta nga kontento na ta, kana bitaw ang ato ang mga mindsetting, atong mga panghunahuna nga kana bitaw makontento man ko nga nganong limitahan man ako akong kaugalingon if there is much. Diba? Nganong limitahan man ako akong kaugalingon if there is much? Kana siya nga principle na siya sa usa ka mga kana bitawng tao nga naka-focus na lang gid siyang kaugalingon kanunay. Tinuod man na ayaw limitahi ang imong kaugalingon tungod kay naa may Ginoo. Pero kung mayong dili nimo limitahan imong kaugalingon kay naay much more than sa imong naangkon, ang kana siya nga kana bitawng kinaiya, dili na siya kinaiya sa usa ka tawo nga nalipay ug nakontento diha sa Ginoo. Usa na siya ka kinaiya sa usa ka tawo nga walay pagkakontento o gusto pagyud, no? Gusto pagyud mahimo nga adunahan o gadunahan. Para bitaw, gitagaan na ka sa Ginoo og multicab,
Gitagaan ka sa Ginoo multi-cab. So of course, dili mawala sa imong pangandoy nga unta Lord no, imo haning i-upgrade soon, tagaan ko nimo mas comfortable pa ni. Walay mali din ha. Kung nagsalig ka sa Ginoo. Pero kung naa ka gitagaan ka sa Ginoo multi-cab, karon ang imong silingan gitagaan og kini ginatawag natog Fortuner. Imong gihimo baligyan imong multi-cab, gusto po ka nga na Fortuner para lumba mo. Sultihan ti ka, ang pag-asenso sa tao di man ni siya kompetisyon. Ang imong pag-asenso dili na siya kompetisyon. Sadyang ginabless lang gid sa Ginoo ang mga tao nga kabalo makontento. Ang uban ayo pagsugot nga multi-cab na lang ka forever. Dapat mo progress yung ka, wala lagi mali din na. Pero dapat i-check nimo imong pamaagi. Kay diha sa imong pamaagi makita nimo kung nakontento ba ka o wala. I-check gid nimo ang pamaagi. Ang proseso. Kay kung nagsunod ka sa proseso sa Ginoo, check. Pero kung nagsunod ka sa imong kaugalingong proseso, X. Nagsunod ka sa imong kaugalingon nga strategy, X gid ka. Yung pang Isaiah chapter 55 verse 8, for my thoughts are not your thoughts, nor my ways is not your ways. Yung pang Jeremiah 29:11, ang imong pangandoy mas gamay ra, akong pangandoy nimo mas dako pa, no? Kinsa gud tayo dako nga Ginoo nga mga maghatag og gamay nga pangandoy para nimo. No? Ingon ana ka dako ang dapat makatunan sa usa ka tawo nga nanadiya sa Ginoo. Philippians chapter 4 verse 19. Unsang giingon? And my God will supply every need of yours according to His riches in glory in Christ Jesus. Kung kontento ka, imong panipol, ang Ginoo mo supply sa tanan nimong need. Again, diha sa need di gyud ka ma-pressure. Diha sa imong need di gyud ka ma-stress. So dihanti ka. Pero pag abot sa imong wants na, usahay di ka katulog ba? Kay sige kag kwenta sa imong kwarta, able na ba makaigo na ba ka ni akong kwarta mo palit sa akong gusto, no? Pag dili pa muna nga ang uban na nagkasakit-sakit ang uban, no? Kana bitawng sige kalabdan sa ulo tungod kay lagi gusto gyud paliton ang wants una nga inog kagabi usahay dili makatulog og tarong kay magsige kwenta kano sa kana ko ni maangko, no? Kano sa kana ko ni maabot, no? Sultihan ti ka sa need nimo, di gyud ka maghuna-huna og stressful nga mga pamaagi. Ngano man, what God provided every day sa imong kinabuhi is your need. And angayon ka magpasalamat og makontento diha. Kung naa may mga wants nimo nga gihatag sa Ginoo, of course, nalipay ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. Nakita niya nga contented ka. Muna nga wala nimo gi-expect ang usa ka butang pero gihatag sa Ginoo nimo. Diba? 1 Timothy chapter 6, apit na ginta mahuman. 1 Timothy chapter 6 verse 6 hangtod sa 12 mo ni. 1 Timothy 6 hangtod sa 12, but godliness with contentment is great gain. For we brought nothing into this world, and we cannot take anything out of the world. Wala tay kung natawo ta diri nga wa tay gidala og bihaan pud nato ning kalibutan nga wa gyud tay dalon. But if we have food and clothing with this, we will be content. But those who desire to be rich fall into temptation. Ang tanan kuno nga tao nga kana bitawng nagtinguha nga madato gyud fall into temptation. Into a snare, into many senseless and harmful desires that plunge people into ruin and destruction. Sultihan ti ka, desire is different from what? From dreaming. Naman, pag mo yung kitag desire, gusto ni mo ni siya i-take into action. Yung tag-desire, maragdag example ha, I desire to become blah blah blah. So of course, gi-desire man nimo na mohimo jud kag steps to do and to make anyways para imuha na siya nga mangkon. And ang gigamit diri ang term sa Biblia is desires. Okay. Ang usa kuno ka tawo nga kanunay nag-desires nga madato, fall subject ni siya kanunay sa temptation. Kabantay mo, kasagaran nag-fail nga leader kadtog yung mga tao nga attach kayo sa kwarta, attach kayo sa kana bitawng mga butang sa kalibutan. And
Diri na niya gi-emphasize, no, ang tanan kuno nga tao nga kanunay nag-desire murag nahimong focus sa iya ang pagkadato, ang gusto nga madato, fall into temptation and drawing their life into distraction. Nga naman sa verse 10, for the love of money is a root of all kinds of evil. It is through this craving that some have wandered away from the faith and pierced themselves with many pangs or many sorrow. But as for you, O man of God, yung pa ni Paul ngadto kang Timothy, but as for you, O man of God, flee these things. Actually, wala ni gisulti ni Paul ngadto lang kay Timothy. Gi-remind ni sa Ginoo nga kanatong tanan. Kita nga mga anak sa Ginoo, yung pa niya, flee these things. Biya nining maong klase nga mga panghuna-huna. Pursue righteousness, godliness, faith, love, steadfastness, gentleness, fight the good fight of faith. Take hold of the eternal life of which you were called and about which you made the good confession in the presence of many witnesses. Subot pa sabot, karong buntaga gi-remind ta sa Ginoo unsa ka importante ang contentment. Ano man, kung naa ka sa contentment, you need to flee those discontentment parts sa imong kinabuhi. Tanggala gid to. Kung naa man na sa imuha karon, tanggala gid ang mga kana bitawng mga kinaiya sa pagka-discontented. Kuhaa gid na siya. Kaya hangtod dili na nimo kuhaon, di gid nimo mabati ang dagko kay nga panalangin sa Ginoo. Sultihan ti ka ha, magsugod ang dagko nga panalangin diha sa Ginoo sa pagkakontento. Okay? Nakuha ninyo ang point? Magsugod ang dagko nga panalangin sa Ginoo diha sa pagkakontento. O kung dili gali ka kontento, ay pag-expect og dagko nga mga butang. Kay kasagaran nga ginabubuan sa Ginoo sa dagko nga mga panalangin, kadto ra yung mga tao nga contented. Si Job, na mga pila ka mga Bible karakter nga gibubuhan og may sa Ginoo sa iyang mga panalangin. Si Job, nawadaan siya sa tanan, ni-blame ba siya sa Ginoo? Nagpasalamat siya sa Ginoo. Yung pagali ang asawa ni Job, hoy Job, ako pa nimo no? Imuha nang tungluhan ng imong Ginoo niya, maghikog ka. Kung sa gingon ni Job, i-rebuke niya yung asawa. Yung pa niya nga, ang Ginoo mo hatag o ang Ginoo mo kuha, blessed be the name of the Lord. Yung pa ni Job, hubo ko nga migawas sa taguangkan sa kong inahan og hubo po ko nga mapauli dito sa Ginoo. Muna ang kinaiya sa kanang tao ba nga contented sa mga butang nga nahitabo siyang kinabuhig sa mga butang ngayong naangkon. No. Kita karon problema ta dagko tag-utang. Unsa may hinungdan tungod kay hatay kasing-kasing nga discontented. Okay lang untag dagko tag-utang gigamit nato sa sakto para sa Ginoo, no? Para sa buluhaton sa Ginoo, walay problema diha. Kung nagsige tag pangutang dagko kayo para lang gid sa tong kaugalingon, para mailata nga nay nausab sa toa, para mailata nga kanang niasenso na ta, diha gid ang mali. Sultihan ti ka, diha ka ma-pressure, diha ka ma-stress. And mo nay makaguba sa imong imahe being a daughter or the son of God. So I hope and I pray nga karong buntaga aduna tay mga spirituhanon nga pagtulunan nga nakuha gikan sa Ginoo. Hinumdumi ang number 4 nga biblical principle about money. Kung unsa imong naangkon, pasalamati sa Ginoo. Tagaan ka sa Ginoo og peso, pasalamati na sa Ginoo. Tungod kay dili tanang tawo nakaangkon og peso. Gitagaan ka sa Ginoo og 100k, pasalamati ang Ginoo, ibalik sa Ginoo para sa iya, pasalamati ang Ginoo. Tungod kay dili tanang tawo nakaangkon og 100k. Ayaw pangampa sa mga butang o sa mga dagkong butang nga naangkon sa imong higalaw gigsuon. Didto ka focus kung unsa ang gi-provide sa Ginoo diha nimo. Pasalamati. Pasalamati. Pabitaw sa usa ka awit, salamat sa kabulakan bisan tuno kong uban. Salamat sa imong gugma, no? Ug salamat sa imong hatag ug sa imong gikuha. Subot pasabot, tanan nga naa ka karon, magamay man na siya o madako, pasalamati ang Ginoo. Na kay balatian, pasalamati ang Ginoo. Tungod kay mao na ang opportunity nga ayuhon ka sa Ginoo. Na kay mga butang nga gusto nimo paliton for the glory of God, pasalamati ang Ginoo and learn to be content.
hangyo ang Ginoo. And ayaw dali-dali ang Ginoo sa tanan nimong gipangayo. Ha? Ayaw dali-dali ang Ginoo sa tanan nimong gipangayo. All you have to do is just to trust His plan, to trust His process, because everything will go great and blissful if you trust His process. Dalago ng Ginoo ining kabuntagon ato ning i-close ang ato ang devotional pinaagi sa pag-pray. But before ta mag-pray, I would like to remind everyone to write down your pagpasalamat diya sa Ginoo. Ako di na ko maisa-isa akong pagpasalamat sa Ginoo sa tanan niyang kaayo sa akong kinabuhi. Mon go grabe ang kaayo sa Ginoo, dili maihap. And nagtuo ko nga mao pud na ang nahitabo sa imo. Dili pud maihap ang kaayo sa Ginoo diha nimo. Ha? Dili maihap ang mga panalangin nga gihatag sa Ginoo diha nimo. Luyo sa imuhang pagkulang sa Ginoo, sa imong kapakiyasan sa Ginoo, wa man kaniya pasagdi. So mo na siyang opportunity nga mohatag ka sa imong pagpasalamat, pagpadayag sa imong pagpasalamat diha sa Ginoo. And ayaw ihikaw na diha niya. Write down your prayer request as well and your testimony, because diha ka makahatag og enlightenment and courage or encouragement sa tanan nga nagapaminaw usab. Stay connected and stay on the line atong paminaw ng usa ka mensahe sa awit sa matag buntag entitled Ikaw ang Kusog. Diha sa atong pagkakontento ang Ginoo ang atong kusog. Muna ang message ang ato ang awit, no, nag-refer na siya sa Philippians chapter 4 verse 13. I can do all things through Christ who gives me strength. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalampanan. Muabot man ang problema, walay makapahimulag, walay maikakumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako,
kusog ug kalipay ko. Alright, higalog igsoon mo kadto ang mensahe sa awit again, no? Simple lang kayo. Naghatag ni siya kanunay sa tuog paglig-on, no? Og paghatag nato og kadasig, no? Ilabi na pagpahinomdom kanato nga diha sa Ginoo kanunay nga tuang kusog. And adto ta sa basa sa mga comments and mga prayer request, no? Yung padinhiya kay Ma'am Tess, amen for the reminders. Yung padiriya. Kaday lang ha. Yung pa ni Ma'am Tess, amen for the reminders, Lord, that we have to be contented of everything that we have. We all know that all things we have now are from you. Keep safe dahil sa malakas na ulan, and may God bless us all. We will pray for Luzon kasi ang Luzon until now napakalakas ng pag-ulan. Nakita ko sa news kagabi, tagas na kayo ang tagas taon kayo ang tubig. Unya ang worst is gibisita pagid taon sila og linog, no? I pray na to ang Luzon atong mga kaigsuonan dito. Ma'am Tess, amping mo sa inyong pagbiyahe, Ma'am Tess, padulong sa inyong mission work. And thank you kayo, Ma'am, sa imuhang words of encouragement. Kang Sister Juji Isabel Lopez, amen, salamat sa pagkamayo sa Ginoo kanatong tanan o sa akong mga pamilya. Prayer request, nako good health, divine protection, financial needs, knowledge, driving lesson ni Kish, Binji's plan, renovation sa ato simbahan, application nila Kish. Thank you, Sister Juji, sa imong prayer request ha. Kanunay nato ni iampo di sa Ginoo. Kang Sister Juji Buwalan, praise the Lord. Salamat sa pulong sa Ginoo, Pastor. Pa-pray ko sa akong negative results sa akong biopsy sa panimbahon karon sa among church anniversary karon. Mahapsay ang pag-ugma-plaster ang tanan. Salamat sa mga pag-ampo. Thank you, Lord. Praying, Sister Juji, no, happy anniversary sa Coronon Missionary Baptist Church. Ang Ginoo magapanalangin diha kanunay sa matago sa pasensya. And kang Sister Maria Linda C. Pisar sa iyong panya, dili jud maihap, Pastor, thank and praise God, amen, no? Dili maihap ang kaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kang Ma'am Teresa or kang Ma'am Terry Ging from Taiwan, good morning, Pastor Rans, God bless. Good morning, Ma'am Terry. Kang Ma'am Linda Manuel, iyong panya, amen. Kang Ma'am Jocelyn, no? Good morning, kang Sister Merlin. Amen, salamat kaayo sa Ginoo na wala na akong vertigo ug sa tanan nga butang nga iya gipa-enjoy namo. Prayer request, Pastor, divine protection atong tanan, atong panimbahon karon, good health always, financial needs, thank you and God bless us all. Praying, Sister Merlin, ha, salamat kayo sa Ginoo nga wala na okay na imong vertigo. Salamat sa Ginoo nga diin padayon, no, ang iyang pag-ayo diha kanimo, and atong i-pray mong mga prayer request ha. Kang Sister Rose, Pastor Ryan Hulagpay, mayong buntag diha kanimo, Pastor, no? Naani siya karon sa Butuan. Good morning, Pastor Ryan. Kay Ma'am MJ Gagels Carbonel, good morning, Ma'am. Thank you for tagging your friends, no? Sa pag-mention sa mga kaigsuonan usab. Ingon pa ni Sister Risley, tama gyud, no? And the rest, no? So far mga good morning messages naman ni siya. So nabasa na nato ni Gayna. At atong basahon ang mga bag-o lang na kasulat ha nga mga prayer request. Ingon pa ni Ma'am Jocelyn, amen, do not compete, do not conform, do not compare, so your life will be satisfied and content. Amen, amen, no? Isagid nga makawala sa kalipay sa tao ang kini magyo makigkompetensya, makigkompetisyon ta ba, no? Mamagid niyon niya usahay daghanatag mga pamaaging nga wala na align sa Ginoo ang ato ang ginahimo una nga to ginintiman-an ang usa ka sayings nga giingon ni Ma'am Jo, no? Do not compete, do not conform, do not compare, so your life will be content, no? Will be satisfied and content. Salamat, Ma'am Jo, ha? Kang Ma'am Ate Chris, amen, glory to God sa minsay sa Dios nining kabuntagon. Salamat, Pastor Rans, blessed Sunday to all. Blessed Sunday diha kaninyo, Ate Chris and Pastor Dan. Kang Ma'am Linda Manuel, ingong paniya, amen, salamat sa nindot nga pulong, nag-remind ka namo tama gid na gamay ug dako atong madawat nga panalangin, pasalamatan gid nato ang Ginoo. Para sa ako, Pastor, kung unsa naa sa ako, kontento nako. Pray lang nako ang protection sa matag usa natong tanan ug good health sa tibok namo na pamilya ug kadasig sa pagpangalagad nato tanan. God bless you always. Amen. Praise the Lord, no? Salamat kayo, Ma'am Linda Manuel, tinuod gid na. Kontento tag unsay naa, no? Bahalag magsud-an tag ginamos basta kay
words of thanksgiving nato sa Ginoo, dili kana bitawng piso lang, no, dili tag pisohon, bahalag magsud ang tag gis nga ginamos, basta kay atong pagpasalamat diya sa Ginoo, linibo pod ang atong pagpasalamat, no. Baliktad ba, no, muna nga dapat ato agin na nga himuon kay maginamos or mabulad man atong sudan tungod kay gikan na sa Ginoo. Gali ang uban kanon na lang diretso, ang uban lugaw lang gikaon, ang uban gali tuslo lag asin, at least natay nakaon, di ba? Pasalamatan nato na sa Ginoo, makontento ta diha. Kang Sister Rose Abuna yung panya, amen, to God be the glory. Salamat sa makapadasig nga minsay sa pulong sa Ginoo karong buntaga. Pasalamat kog dako sa kanunay sa Ginoo sa iyang pag-guide kanunay kanamo to be contented ug sa pagwala ni God sa akong kalintura. Salamat Pastorans and Prayer Warriors. Parahin kong pa-pray sa complete healing sa akong anak o sa Ladies Fellowship unya sa Davao, safety travel sa mga kaigsuonan. Salamat sa kanunay pagampo, Pastor. God bless you more and to a journey with God. Thank you Sister Rose, ha. Kanunay ta nga mag-pray sa imuhang mga prayer request, and salamat sa Ginoo nga giayonan niya imong kalintura o kinay imong paminaw. Ito lang i-pray mong anak. Ang Ma'am Lydia Pacho, amen Lord. Salamat, always contented sa mga blessings gamay man o dako. Happy Lord's Day. God bless us all. Thank you Ma'am Lydia. Happy Lord's Day sa inyong tanan dinha sa Bamban Tarlac, no. And kang Ate Chris include sa prayer pastoran sa safety travel na mo going to Davao niya hapon, mag-attend Ladies Fellowship sa Davao niya hapon. Salamat Pastorans. Okay, Ate Chris, ha, ito nang i-pray mong mga prayer request. And kang Sister Sarah Jane Tolentino, amen Pastor, salamat sa pulong sa Ginoo. Pa-pray ko kadasig tibok pamilya sa pagpangalagad, business protection tanan, dugang kaligon. Thanks and God bless. Alright, thank you so much Sister Jinky, ha, sa imong prayer request, and kanunay ta nga mag-pray para ni ana. Kang Ma'am Teresa, ingong panyadriya sa atong YouTube channel. Thank you Lord sa mga answers sa among mga prayers. Thank you sa mga prayer warriors. Pastor, akong papa, he is okay na sa iyang gibati. Na akong anak doing her practice choir sa church. Amen. Continue pray for my parents' protection and more good health sa ilahan na gibati na sakit. Sa lawas for the travel sa akong anak. Pastor, appeal sa prayer. God bless. I am praying for you, Pastor. Thank you Ma'am Teresa, ha, sa imong prayers, no, and salamat usab sa imong mga testimony, no, kung giunsa sa Ginoo pag plaster, no, o pag-ayo ang imuhang papa, and gidasig niya imong anak nga magtudlo og choir, no, nahimo siyang madasigon kanunay diha sa padayon sa pagpamuhat sa para sa tong buhi nga Dios. Good morning diya kanimo Sister Abing, no, o kang Brother Eric Lobo. And anyway, reminder ha, sa tanan nga makaisunan sa First Lagos Missionary Baptist Church nga nagtan-aw karon, no, ilabi na sa tong mga deacon and mga members, I would like to remind everyone nga natay meeting karon, no, after sa tong panimbahon nya napod tay lunch fellowship, no, dito na ta maniudto para makaprosidenta sa tuang meeting. And dala lang ta og pwede na to madala, kung sa itong pwede madala dala lang ta unya, dala tag mga sarili na to nga mga plates and spoon, no, sa atong mga kitchen utensils para dili na ta kuan pa, no, mag-agawan, no, pag-abot sa atong tingkaon. Mo lang na ang ako ang information, no, sa tanan nato nga makigsunan sa First Lagos Missionary Baptist Church. Kang Brother Eric Lobo, basahon ako niha. Akong prayer request, Pastor, good health, spiritual and financial. Thank you. God bless as always. Thank you Ate Lumen, Brother Eric, sa inyong mga prayer request. And kanunay na gi-pray sa atong mga prayer warriors. Sister Abing, mayong buntag. Time check 6:24 na sa kabuntagon, so adto ta sa ato ang prayer. Basahon sa nako ni kay Ate Marilyn, ha, na siya ay gisulat din niya sa atong YouTube channel. Mag-replay ako mamaya, Pastor. Maulang gihapon prayer request, Pastor. Also pa-pray ko total healing sa ako balatian. May the grace be upon you each day. Thanks. Thank you kayo Ma'am Marilyn, ha, sa imuhang prayer usab. And Ma'am Marilyn, ayaw kabalaka kay naay prayer warrior nga kanunay nag-pray sa imong prayer request, and nagtuo ko nga active na siya daily nag-pray para nimo. Okay, so mag-pray ta, and sama sa tong andan every Sunday, mga pangalan lang gid ninyo kung i-pray, ha, kung naamay mga ma-pray na ko ma-mention, kadto na siyang mga bag-o lang pod, no, ilabi na sa mga taga Luzon nga nakasinati karon og kusog na pag-ulan og pagbaha. Okay, so mag-ampo ta. Ama namin na makapangyarihan, maraming salamat Lord sa umagang ito. Maraming salamat Lord sa mga aral na binibigay at tinuturo niyo po sa bawat isa sa amin. Thank you Lord that you teach us how to be content, the signs on how a person can be contented,
on the signs, Lord, on how a person can be discontented. Lord, daghag salamat nga kanunay mo nimo gipahinumduman about sa among wants, sa among needs, sa mga desires para sa among kaugalingon ug para diha kanimo. And kabalo naman ka, Lord, asa dapita ang nakahatag og kalipay para nimo, og didto ka mas mo bless, og didto ka mas mahimaya. Tabangi ang matag usa ka namo, Lord, nga amo ang isik ang imuhang plano, ang imong kalipay para sa amo ang tanan, nga dili na mo, Lord, sundon among mga pamaagi o among kagustuhan sa kinabuhi. And above all, O God, teach us to love you more than anyone else and more than anything else. Thank you, Lord, sa tanan nimo nga mga pahinumdom, sa imong mga pagtudlo kanamo. Unta, Lord, ang mga pulong nga among nadungog karon, dili nimo labay, Ginoo, nga kawang sa matag usa namo kakasing-kasing og kinabuhi, nga makakaplag kini, Lord, og luna sa among mga kasing-kasing og magapamunga kini. And above all, O God, naanaw sab kami mohangyo diha kanimo, paubos sa among kagalingon, naghahangyo sa makausap nga ikaw magapasaylo sa mga sala, and among gi-offer, Lord, ang among mga prayer request kanimo nining buntaga. I pray sa among mga panimbahon karon, ikaw po ang magprotection sa bawat isa, at bigyan niyo po kami ng napaka-victorious nga panimbahon, Ginoo, and giyan po nako ang imong paggamit sa imong ubos nga alagad ug sa tanan nimo nga mga preachers, mga pastors, Lord, nga mo feed sa spirituhanon nga bahin sa tanan nimo nga mga kaanakan. And nagaampo ko, Lord, sa imong padayon usab nga pag-bless bisan pa man ilayo Ginoong matag usa sa balatian, ilabi na, Lord, nining COVID karon. I pray nga parahin ka magapamuhat, ilabi na, Lord, sa safety travel nila Ate Chris padulong sa ilahang ladies fellowship unya sa Davao, and panimbahon usab nila, Ginoo, kay Ma'am Tess ug kay Pastor Alan uban sa iyang tibok nga panimalay, magprotection ka, Ginoo, sa ilang pagbiyahe ug mahimo usab, Lord, nga successful ilang panimbahon sa mission work nila, Lord. And giampo usab nako, Ginoo, ang padayon nimo nga pagpamalandong, Lord, sa mga prayer request sa amo pang mga kaigsuonan. Giampo nako, Lord, ang prayer request ni Ma'am Marilyn, ni Ma'am Teresa, ni Brother Rinolfo Donki, ni Sir Eric Guanzon, ni Sister Ging, and even, Lord, gipray usab nako ang prayer request ni Sister Michelle, ni Sister Sheila, ni Ma'am Nars Doloso, ilabi na, Lord, naga-bleeding siya. Please ayuha si Ma'am Nars, Lord. Pipila na ka mga adlaw, wala na mo siya nakauban because she was in the hospital until right now, Ginoo. Ikaw, Ginoo, mag-aayo kaniya o itugot, Lord, nga angkon siya complete na nga recovery. And gipray usab na ko, Lord, ang prayer request ni Ma'am Lydia Pacho, ni Ma'am Lydia Alquizar, ni Sister Rose Abuna, ni Ma'am Jocelyn Carlos, ni Ma'am Jenny Kaalim Tukura, bisan pa man, Lord, ni Sister Jolie Amante, ni Ma'am Linda Manuel, kay Dr. Charlie Dion, oh God, kay Sister Iris Joy Federico, and giampo usab na ko, Lord, bisan pa man ang imuhang pagtubag usab sa mga prayer request, Lord, ni Brother Olimar Banak, ni Brother Eric Lobo, ni Sister Merlin Sarsi, Sister Jinky Tolentino, ni Sister Abing Lobo, o bisan pa man, Lord, sa tanan nga mga adunay prayer request, sa prayer request ni Ma'am MJ Gagels, ug sa tanan nga prayer request, Lord, sa Journey with God family, Lord, amo ning i-offer diha kanimo og lawman na mo amahan ang imong pagtubag niini. Tagay mi, Lord, og usa ka madaogon nga panimbahon sa tanan namo nga makaigsunan nga magapaminaw sa online, og makauban namo, Lord, sa face to face nga Sunday service. Padayon ka, Ginoo, magapamuhat, og bisan pa man ikaw, Ginoo, magapanalangin sa matag pulong nga unya nga igatudlo sa imuhang matag alagad, Ginoo. And amahan nga langit nun, giyahin mi sa tibok nga adlaw, tagay mi sa imong protection, labi na sa among mga pagbiyahe, guidance sa mga buluhaton and wisdom, Lord, sa among mga decision making. Tagay mi kanunay, Lord, og gugma sa pagsunod sa imong kabubuton, nga dili magahari, Lord, among wants, but rather magahari, Lord, ang imong wants sa matag usa kanamo. And giampo nako, bisan pa man, tagay mi malipayon nga kasing-kasing nga magpaabot sa imong tubag, sa among mga paghangyo, taas nga pailob ug pagsabot sa pag-undergo, Lord, sa tanan nga proseso para niini. And amahan nga langit noon, bisan pa man si mong ubos nga alagad, paring ka magagamit kaniya, magadugang og langiton nga kaalam og kahibalo, nga luyo siyang makapakyasan, luyo siyang makakulangon, magapabilin ang ihang burning desire, ang zeal, sa pagpadayon sa pagtudlo, pagtuon ug pagpamuhat sa imong buluhaton. I-bless ang Journey with God, nga doon na pay daghan nga mga tawlod nga imong usbon, ug imuhang i-encourage ug dalon nimo, Lord, sa sakto nga dalan sa kinabuhi. Among laoman, O Dios, nga madawat ang tanang tubag nimo, Ginoo, sa among mga paghangi ug pagampo, in the mighty name of Jesus Christ, our Lord and personal Savior. And bisan pa man, Lord,
akong ampo usab ang mama ni Sir Elvis Estrada na natumba gahapon Ginoo tungod sa lindol unya karon Lord na yung mga fractured. Ikaw Ginoo mag-aayo kaniya. Lord, imo na siyang giayo sa iyang dating nga critical nga kahimtang, and Lord wala may critical diha kanimo, wala may lisod diha kanimo, so please ibalik Lord ang kalig-on sa panlawas sa nanay ni Sir Elvis, and ihatag kanya Ginoo ang kumpletong kaayuhan. Ingon man i-bless ang tibok pamilya ni Sir Elvis, ilabi na sa tanan na mga makaigsunan sa Luzon. Ipalayo sila Lord sa mga disgrasya, daw naka-experience sila Lord og pagbaha, usog nga ulan, so please ampingi sila Ginoo. Sayod ka Lord nga na COVID, ilayo silang tanan Ginoo sa kadaot Lord. Ang tanan diha lang kang Ginoo Hesukristo nga among Ginoo personal nga manluluwas. Amen og amen. Maayong buntag sa makausapan, and tama di ay no, mag-pray ta tanan no, kabantay man siguro mo ni Ma'am Jenjen Taksagon. But lang nako nga ipahibalo sa tanan si Ma'am Jenjen Taksagon last May, April, May hangtod sa June nagapa-pray gina kanunay si Ma'am Jenjen sa atuang devotional gali sa prayer meeting na siya, kung dili na siya sa Facebook, sa YouTube na siya mag-appeal. Pero akong ipaabot ang pahisubo no, or pahasubo sa tibok niyang pamilya tungod kay si Ma'am Jenjen Taksagon mibalik na sa tuang creator gahapon nga adlaw no, tungod sa iyang lungs cancer. Pertigid daw niya tong pa-pray no, nag-message to siya, Pastor please i-pray ko nga ma-okay na ko, mawala na ni ang ako ang gibati. Pero muna no, namantay appointment sa Ginoo, wala ta kabalo kanus ataman ang atong appointment sa Ginoo, kanus atan niya pwede nga kuhaon muna nga at least no nakapahulay na si Ma'am Jenjen, and ibalik na siya sa tuwang magbubuhat. Ato lang i-pray ang iyang pamilya nga nag-mourn karon, atong i-pray ang strength para sa lahat tanan og comfort. And anyway, balik ta sa ato ang devotional, i-resume nato ni karong Tuesday sa buntag, and hangtod na sab sa atong sunod nga panag-uban o panagkita sa gihapon no, kita-kita taon niya sa ato ang live sa Sunday service. And kini gihapon ninyong ubos nga alagad Pastor Rans abuna temporaryo nga magapanamilit magaingon mag-amping ta sa kanunay, himo na to nga sentro o ang Ginoo maginampuay ta o kanunay nako nga ipabati ang usa ka padayon sa pag-remind nga diin ang ato ang dakong gugma sa Ginoo, atong pagsunod niya, atong pagtuman diha niya, mao ni kanunay ang muhatag kanato og kadaugan ug magbitbit nato sa daghan og dagko pa niya nga mga panalangin. Dalay ko ng Dios, happy Sunday morning kanatong tanan, and once again maayong buntag, Soli Deo Gloria mga kaigsunan ko.